So mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuonan, ako diha kang Kristo Jesus, ang Dios, haleluya. No, ang himaya sa Dios magahari magauban sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagapaningkamot sa pagpangalagad diha sa Ginoo sa pagbuhat sa iyang mga buluhaton, no, sa pagtuman sa iyang kabubuton. So nining buntaga karon mga kaigsuonan, no, nining adlaw karon itong magahisgota sa pulong sa Dios. Praise God, haleluya. No, dinhi sa Lucas mga igsuon, praise God, no, nga dinunta ang Dios abli sa atong kasing-kasing ug huna karon aron atong masabtan ang iyang kabubuton ug ang hingpit, haleluya, niya nga mga katuyuan sa ato ang kinabuhi. So atong tigaan og tema ang atong paghisgutan karon mga igsuon nga pulong sa Ginoo dinhi sa Lucas 6 sa bersikulo 43 hangtod sa 45. Ang kahoy maila pinaagi sa iyang bunga, ang tawo maila pinaagi sa iyang mga binuhatan ug diha sa iyang mga pulong. Ang pulong sa Dios nagkanayon kay walay maayong kahoy nga magapamungag mga bungang walay pulos, ni may kahoy nga walay pulos nga magapamungag bungang maayo. Kay ang matag kahoy maila pinaagi sa iyang bunga. Kay walay mga igos nga anha pupua gikan sa kasampinitan, ni mga paras gikan sa kadyapaan. Ang maayong tawo gikan sa maayong bahandi sa iyang kasing-kasing magapagulag maayo. Apan ang daotang tawo gikan sa iyang daotang bahandi magapagulag daotan. Kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing magasulti ang iyang baba. Praise God, hallelujah. So ang pulong sa Dios, no, atong nabasa karon mga kaigsuonan, no, unta atong masabtan, praise God, nga ingon pa niya mga igsuon, praise the Lord, no, nga ang igos mga igsuon dili mapupo gikan sa mga kadyapaan mga igsuon, no. For example mga igsuon nga ang mangga nga, praise God, nga kahoy, no, dili gina magapamungag santol, praise God, nga ang santol pud, no, dili pud na magapamungag mangga, praise God. So ingon ana pud ang tawo mga igsuon, ang maayong tawo mga igsuon, praise God, no, maayo jud na sa binuhatan, no, maayo mga pulong gikan sa mga baba mga igsuon magagula. Kay ingon pa ang pulong sa Ginoo, ang maayong kasing-kasing, no, magapagulag mga maayong butang, apan ang daotang kasing-kasing mga igsuon, no, magapagulag mga daotang mga butang. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon atong basahon dinhi sa Mateo 15, no, Mateo 15 bersikulo 11 mga igsuon. Ang pulong sa Dios nagkanayon, dili ang magasulod sa baba mao ang magapahugaw sa tawo, kundi ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tawo. Praise God, no. Ambak ta sa 17, wala ba ninyo palandungan nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igait sara sa gawas. Apan ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tawo, no. Praise God, no. Kung unsa mo gula sa atong baba mga igsuon, mao nay makapahugaw sa ato ang kinabuhi mga igsuon, mao nay magatawag ani haleluya, no, magapaila sa ato ang kinabuhi kung unsa ta nga pagkatao, maayo ba ta nga pagkatao or daotan ba ta nga pagkatao. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa 19 atong ipadayon mga igsoon, kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna, pagbuno, panapaw, pakighilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panulti sa pagbuling sa dungog sa uban. Praise God, hallelujah. So mao na mga butangan mga igsoon ang makapahugaw sa ato ang kinabuhi mga igsoon, hallelujah. Ug mao na magapaila sa ato sa hingpit nato nga pagkatao kung unsa ta, hallelujah, diha atubangan sa Ginoo. No, kung maayo ba ta, kung dautan ba ta, tubangan sa Dios. Praise God. So, salamat sa pulong sa Ginoo mga igsoon. So, kung aduna mo'y mga pangutana mga igsoon mahitungod sa Biblia, no, pwede mo mag-comment ato ang hallelujah, no, diha sa tong Facebook. Praise God, hallelujah. Ug naba mo'y gusto nga tema nga ato ang hallelujah, no, pagabatbaton mga igsoon, no, ato ang hallelujah nga tukion, no, i-comment lang niyo mga igsoon, no, kay uban sa espiritu sa Dios sa kaalap kay balok kinadman sa Ginoo ato kana mga igsoon nga paningkamutan, haleluya, nga atong mapasabot sa tanan mga igsoon. Praise God, haleluya. Ug ang Dios sa tanang kagahuman nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta magapanalangin kanatong tanan pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Amen.